DXDC Radyoman Report. Mapasalamaton ang usa ka Davaoeño nga hinay-hinay na nga nagbalik sa normal ang sitwasyon tungod sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19. Diin naobserbahan usab niini nga ubos na ang natala nga kaso dinhi sa Davao Region. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Josephine Gana, 65 anyos nga taga Bolton Isla, Barangay 76-A Davao City, iyang gisulti nga gawas sa COVID-19 primary doses, naka-avail na usab siya ug ang iyang pamilya sa unang booster dose ug wala usay problema kanila ang ikaduha ug dugang booster shot. Okay man noon sir nga daghan ang vaccinated kaysa una nga wala yung pabaksin, kada adlaw gid nagtaas. Mas importante yung magpabakuna sir kay naa kay panangga sa mga virus. Sa dato sa Department of Health kung DOH-11, ana lamang sa 75 new COVID-19 cases ang natala gikan June 19 to 25, 2023, diin kiniubos og 9.64% sa natala nga kaso gikan June 12 to 18. Karong adlaw June 30, 2023, sugda na usab sa City Government of Davao ang pag-administer sa third booster o ang bivalent COVID-19 vaccine alang sa A1 kun health workers nga 18 years old pataas ug A2 o mga senior citizens. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. Tatak RMN.